Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awi. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jeline. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, itatago na lang. Magkaibigan lang naman tayo, dati di ko pansin ang iyo, ngunit di ko sadyang malala. Ikaw pala ay iniibig ko, itatago na lang, dahil ayokong malayo sa... RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babay nga taga Cebu City. Agat madatampo digdas singan nga Jelen. Congrats, anak. Thanks, ma. Congrats, day. Salamat, kuya. May gani kay nakatambong pagil ko sa imong graduation. Ha? Nga naman, asam di ka, kuya? Mularga na nas Manila imong kuya, day. Na ang may gi-offer nga trabaho inyong tiyo dito. Ay, mao ba? Ay, kabala ka. Maulit ako diri dayon. Huwaton ti ka, kuya. Ay, salamat. Classmate lagi hapon ta. Mao lagi. Lainan na bagyo ko nga way kaila inig eskwela, uy. Girl, nakakita ka sa sana to ka classmate? Kato gwapo ba? Ha? Uwa ko makabantay. Trobi tag tao eh. Ay, tura. Gwapo bitaw, no? Oo, nindot ko. Magkauyab mo, no? Niyabag ka? Ikaw rin may nagunahon na anak. Bitaw, seryoso ko. Nahibaw kang wa pa na sa kung una ang mag-uyab-uyab. Og dili sana mupunit og sama na ako eh. Ay, wata kayo ba? I-add siya sa Facebook, girl. Suwayi lang. Bahala ka, basta kay dili ko. Or, di sa salami account lang ni mo kamo chat. Ay, ambot ni mo. Imo ng phone? Imo. Clifford? Kinsa man ni? Time pa. Ang classmate man ni namo nga gwapo. Ngano naman ko'y chatan niya? Time pa, be. Murag nahibaw na kong kinsay nag-add o nag-chat niya. Ako na nilihok, kailangan ngayon magkay ka. Yabag man ka, uy. Basig magtuos siya nga una-unahon kay kong. Ay, sagdi lang good. Ang importante nga nilihok ka. Ug usap pa, dami account naman sa lang atong gigamit good. Bisa na. Ala, tay, di tanong sa nila natin, tay. Ayaw paglingi, day. Ayaw giduglingi, ha? Kanong kulbaan mang ka, nga wa man sa kaibaw nga, ikaw ang ni-chat niya. Day, no? Gilaay man ko eh. Na naman sa din ni chat ni Clifford. Mag-una-una og chat, unya dili na mo reply. Sige, good. Kalingawan din ako reply, be.
ba? Nagsige na mag-chat ni Clifford. Ako na lang sa siyang gitubayan, uy. Total, wapad bitaw siya makailan ako. Unya, wa siya mag-video call or audio call man lang. Wa man. Wa sa ko'y plano, no? Dami account rabi niya akong gamit. Masakpan ko. Ay noon, sad. Nalasing ke, padayunan na. Ngayon na diha, magkailhanay na mo. Nag-chat na sa si Clifford. Dili ni mo ikalain kung mangita nako sa imong chat. Hala, gikulbaan man ko. Dili sa akong reply niya. Uy, reply niyo, uy. Dili ko, wa ko kay bagon saon ako pag-reply. Nakagusto na kaniya? Ha? Magpangita na sad kasi iyang chat, ha? Oh, Oo. Anya, magpakawi-kahoy lang kaniya. Uy, reply niyo, uy. Kamu na ba ipares sa project na to? ha? Ikaw di ay, ngano dili man kita Paris? Si mama mo yung nagbuot, be. Ay, Jeline. Okay ra mo. Ug saan mo ta magbuhat sa project? Sige. So, unsa pa may kuwang nato, Clifford? Huy, nagsige kag tan-aw si mong phone. Unsa man nakagipaabot? Ug man na lang nato tiwason. Nakuy gipaabot. Lain na dayaning padung ta manguya pero dili ta replyan. Padung na siya manguyab na ko. Pero okay ra. Tiwasa lang na turo na ato project. Sige. Nagkilti man gyud ko ani, uy. Nagsige og paabot si Clifford sa reply. Wa siya kay bawo nga ko riyang ka-chat. Pila ka adlaw na nga. Wa ko makareply niya. Nauli lagi ka. Si Kuya Marco, nauli. Day. Sa mo gawin nga sige kagakos. Gimingaw man ko nimo be. Ayaw pagbuot. Pastilan na gidaning manghura. Ibingaw sa ko mo, day. Dali nak, kaunsa. Sigurado kong gikapoy kas imong biyahe. Pila ka adlaw na pod nga. Wa na mo chat si Clifford na ako. Day. Inas mama ha nga mulakaw ko niya. Maligo sa ko. Okay, Kuya. Kinahanglan na nakonsultihan si Clifford sa tinuod. Ako siyang tawagan. Oh. Tayo ba? Kagkit sa parang phone ang niring. Kuya, imo... Tayo ba? Ganun ako manigami account ang ikawas. Pagmuna ko. Ano na man sa phone ni Kuya Marco ang account ni Clifford? Lagday, nangutan ako ni Clifford. Nag-deactivate man di ay siya sa Facebook. Unsa? So, kinsa dito ay mag-iad nga daw man sa ni Clifford ang naa dito. O ganun ako man kuya may nagdasa maong account. Ay, pagutan na imong kuya, day. Nagbuhat ko og dami account. Og nakita na ako na nga. Og mayo magitsura ba ta? Maong akong gigamit. Og mo to. Nainiad og ni-chat na ako nga Lizel ang pangan. Kuya, ako man si Lizel. Unsa? Dami account na po din ako. O dugay na rin akong gibuhat. Maong daghan na po ko og friends nga wa ko makaila. Ay, kahanggaw ko di ay.
Padung na ba unta gumutog ang tinuod kung si Kinsa ko? Ako sad unta. Butugan na sad unta ko. Abi na Ay. ako makatugan ako ni Clifford sa tinuod da. Aw, tugani. Kalain ka, no? Sultihin siya. For sure, nakagusto sa kaniya. Di lang tungod sa inyong, sa atong mga chat. Nagkagusto sa good kaniya sa personal, di ba? Kuya, Unya, unya pa may gipaabot ni mo. Lain na rin ang padung tamanguyab pero dili ta-replyan. kung ako palang untayang gipasabot ka panguyaban niya. Musulti ko tinuod. Pero dahil na sila ay nagustuhan. So? So, ingon ani na lang kit ni. Itago na lang yun ako ang akong gibati para niya. Eh, Jillian. Teka lang, bakit bang ako ay nasasaktan sa tuwing makikita kita'y kasamang iba? Sakit na naon nga nag-assume ko nga nami chance ni Clifford. Pero dili ra gid ay mikutob. Og wa sa gyud ko'y kaiso nga musulti niya sa tinuod akong gibati. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, R&N. Mao kadto mga higalang kaagi ni Jillian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kanagalahan. Itatago na lang. Itatago na lang damdamin ko dahil Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Kain ug sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higalaw, mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo at Panginoon. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Ni Obra o Dr. Ni Ilin Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatawg kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lael, 50 anyos. Minyo og may duha ka anak. Taga syudad sa Sugbo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati nga gout nga wa na ko kasabot sa grabeng kasakit ni ini. Aron niyang isabtan, sugdon ko sa dihang sagunson na ang pagsakit. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Mang, man na among meeting. Anhaon na tika. Sige kay, gani haraman kong nahuman sa akong trabaho. Pero ni ako karon sa supermarket. Arean na lang ko, diri ko kuha apang. Ganong naaman sa kadiha. Nagunsa man ka. Ay alangan mag-unsa day ko din he, ng grocery good pang. Wa na lang gud ka makahuwat na ako. Aron kitang duha magkuyog og grocery diha. Usik man kayong oras good uy. Isa magpaabot ko nimo nga wa ko'y gibuhat. Jesus, nga ano man di ay god. Nagpaabot lagod unta ka na ako. Wa gani ka magpahibaw daan nga muanha ka. Hala ha, big deal kay nimo Layla, nga naari ko ha. Ikalain gyud nimo. May naglaag-laag ko uy. Mukoy daot ang gibuhat diri ng grocery raman ko. Oh, wata kay baw. Sige na. Anhaon na tika. Gano bang init bang kay kag-o?
Basta pag adto na ko sa grocery nga wa ko makapahibaw nimo ikasuko nimo. Ano naman ka? Kabantay ba ko nimo ay? Kanunay na lang init ng imong o. Sa puto na kay ka. Ano naman ka? Ay, Oh. Alay? Ngano ka? Sus, sa paa sa dani nila sa gibusina, oy. Hibaw napagngan ta. Kadiyot gani, pe. Kadiyot lang kaayo, napagngan me. Pasensya kaayo, napagngan jud me. ay, Nga naman to, pang. ay sigsaba mang sakit niya akong tiil. Pati sakit na itunom sa clutch. Ang sakit na, sad. Init na kayo akong operme. Dali na akong masuko. Mapiktuhan na ang akong asawa. Tungod kini sa kasakit nga akong bation sa tiil. Kini yung kumagko nga bahin ang perting sakita. Hangtod na nga mo balin-balhin ang kasakit sa may bahin sa akong tiil. Muhubag kini og mamuwa og maayo. Ug bisang gamayng tandog, grabe kasakit yun. Naay higayon nga mapagdan ko sa sakyanan samtang mag-drive ko, kay mabuhian man nako ang clutch tungod sa kasakit itama ka. Unya, Uy, kuya, wagod, Brad. May gani kay wa mo madisgrasya. mao lagi brad. May gani kay hiner akong dagan nga medyo traffic nga naka-break ang nagsunod namo. Perting busin na oy. Kining, Brad, ako pa nimo, no? Ipa-check up na lang na ay. Kabanter ba ko nimo? Sige kag inom og pain reliever. Silicosib. Mora ba na imong imnon pirme? Isog ra ba na? Pagkadaot may nasatay og kidney. Lagi brad. Taon-taon na ba ko sig inom ana? Kada sakit akong imnan kay di madaoy. Di ko ka-duty permi og di na ko imnan. Brad, kining ako tambag lang nimo, no? Pa-check up na lang yun. Aron nga mahatagan kag mayong tambal para ana. O ma-advisean kag unsay bawal nimong pagkaon. Ako bitaw naman ko ana. Nagpa-check up ang yun ko. Aw, di na lang ko pa-check up na Sultihin na lang ko kung sa itambal ni mo, be. Mao na li akong sundon. Uy, nausa ka? Maayo gid nang ikaw mismo magpa-check up. Kaya ron nga may bawaan ko noon say kanang unsa na status ang imo gibati nga matod pa nimo gout. Ikaw na siya nagbuot-buot og sulti ana. Pero ang basin tuod, no? Pero mo lagi mas maayo gyud nga magpa-check up gyud ka. Good morning, Doc. Nian ang result sa laboratory test ako, Doc. Good morning. Kadto man yung uric acid blood test, no? Yes, Doc. Alright. Ato ning gihimo ang uric acid blood test kay this is the primary blood test for diagnosing gout, which measures the level of uric acids in the blood. So ako nakita dire kay naanak ka sa high level of uric acid, which is 6 mgdl na. Unsay but ipasabot ana, Doc? Ang high levels of uric acid, known as hyperuricemia, it can cause to crystallize and lead to gout. Sa imong case, grabe na kataas ang imong uric acid. Resitahan ti ka og tambal ani sir, ha? Febusustat. Take this for 3 months straight, once a day. 3 months, Doc. Yes. After 3 months, balik ka din ako, sir, ha? Kung unsay resulta. Kung kinahanglan pa bang i-continue until 6 months or more. Ha? Nabalaka ko sa giingon sa doktor nga mo-take ko sa tambal nga iyang reseta nako para sa gout ko, no. Iyang ipainom nako for 3 months. Unya, after 3 months,
follow-up check-up ko. Kung kinahanglan pa bang ipadayon until 6 months or more. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa akong naibawan, dili maayo nga magsigig inom og tambal, labi nag-isog nga tambal, kay makadaot kini sa atay ug kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor og ingon adto kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Ikaduhang pangutana. Sukad nga ni inom ko sa maong tambal, wa man lagi mawa ang sakit. Nisamot mahinuon ang kasakit. Ikatulo ug katapusang pangutana. Sakto kahani nga tambal ang giresitas doktor? Para jud kahani sa gouty arthritis nga akong gibati. Palihog, tabagig tambagi ko, kini ang akong suliran, Lyle. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Kanina sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klase ang pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagdulunan karong adlaw is ansarman to no. Asa to ako gikuan. Ang ato makutong nga pagdulunan karong adlaw is be ready for whatever negative things that might happen along the way. Mo na Murphy's law ha. Di kay moadto kag usa ka lugar ingon nga okay raman wa may problema. So be ready for whatever negative things, mga problema that you may encounter along the way and you have to prepare for it no. Pumingon wala gyud problema lagi, abot lagi mo to problema. So well and good. Why problema? What about kung na problema? What about kung nang imong cellphone wa ma-charge? What about kung wala kay flashlight? What about kung wala kay payong or whatever? Tama na nga atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw ha. Ang atong magtatampo karong adlaw kinsa ra tong atong nabatigan na si Laili. Laili by pagbasa ni or Liel? Laili siguro no? 50 years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak. Ang iyang problema about ning gitawag na to gout, no? Or arthritis, no? Mga parihara man ni siya, no? Unang pangutana ni Laili, no? Sa akong kaybaw, dili maayo ang magsigi og inom og tambal lagi, labi na og isog nga tambal kay makadaot kini sa atay og kidney. Nganong ni-recommend man ang doktor inom akong ingon ato kadugay sa pag-inom sa maong tambal? Well, ang doktor magod naay basihan kung unsa kadugaya ang pag-inom sa tambal, pila may dosage, kung sa mang klaseng tambal, depende sa sakit nga giatubang. Kining gitawag na to chronic problem, kinahanglan po ning dugay po ning tambalon, kung taas po nga dosage. Nakahibalo mi sa desired effects sa usa ka tambal, nakahibaw po mi sa kanang ingon ta adverse effect or side effect sa mga tambal. So, ang attending doctor nimo naay rason ngano nga dugay-dugay og inom ang nimo sa tambal nga iyang gi-recommend. Daganta example, ako mga pasyente usay na maayo og 2 ka semana, usa ka buwan, napoy maayo og usa ka tuig, napoy dili maayo og 5 ka tuig. Nagani dili maayo og 10 ka tuig. So treatment doesn't always means cure. Ako malikon, ang pagtambal dili po pasabot nga ayuhon gyud. Doesn't always means cure. Although ang purpose gyud nga ma-cure gyud ka, maayo gyud. But it is a way to lessen sufferings and discomfort nga dili ka magantos, no? So naay mga tambal nga magpahupay lang sa kasakit, labi na kanang mga problema lagi nga lawom nga mga medical problem. So, kumalikon na ay rason tong imong attending doctor nganong dugay gipainom nimo ang imong. Of course, ang kidney magod mo ni siya mo musala, mo filter sa atong mga kuan, impurities dia sa atong ginakaon nga mada sa daloy sa dugo. So, kung ma-overload siya, posible po nga mumalfunction, no? Kaduhang pangutana, sukad nga nainom ko sa maong tambal, wa man lagi nawala ang sakit. Misamot man hinuon ka sakit. Hinuon kasakit. Mga lagi na dili maning ubang tambal parag sili nga muhang dayon. It will take time og close monitoring. Kay mo man usas mga rason nga ang doktor mayo nga balik mo ma'am sunod buwan kay para nga ma-monitor na to kung sa may progress sa imong ginamo na alibyo ba. Kay kung wa mo alibyo, pwede magtasan ng dosage, pulihan ng tambal or ihunong ng tambal, no? Depende sa
clinical impression or diagnosis sa imong attending doctor. So ayo pagtuo ngay naginom mo dayon sa tambal, mawa dayon ang mga negatibo nga ireklamo nimo sa imong lawas. Sunod nga pangutana, sakto ka ni nga tambal nga gresita sa doktor para gyud ka ni gyud arthritis nga akong gibati. Posible nga arthritis, no? Para sa arthritis. Naamang og naa kay mga simptomas sa arthritis like joint pains, ang murag baga diha sa imong mga joints, lisod kag lihok, nya mamulada, mo swell, nya mausab ang porma sa imong joints, posible na siya layli nga naa kay deposition of uric acid, na unsa man ning uric acid, posible na siya mga gout ana. Aning uric acid normal body waste na siya nga mo produce kung ang chemical nga purine ma-breakdown. So kining purine naturally occurring ni sa atong lawas. Ug positive ni sa mga pagkaon like mga organ nga mga sudan. Laman sa tiyan ba mas yai, mga unsa man dia lami ba kay no? Shellfish, katong mga scallops, mga tuna, mga codfish na siya taas og kanang contents aning gitawag nato og uric acid, no? Shellfish na ana siya. So mao na nga mahitabo. So ang kinibagong uric acid wala na siya og mga kristal nga mga monosodium nga mo deposit ya sa mga joints. Mo na nga mosakit kay mo tusok-tusok man ni. Yang imong dugo taas og uric acid, gitawag din namo sa pinulungan sa mga doktor sa hyperuricemia, mo result ni siya og arthritis. Ning kamot ng po ko speaker nimo Layli ha. Ang treatment ani is more on dietary restriction, avoid mga tag-as nga mga katong gipaingon nako nga mga pagkaon. Ya kay mo lose ka og weight na. Inanglan ang tambal ani coconut water. Nindot na siya. Kani mga ginger mao na nindot na siya nga high fiber food, no? Like bananas and citrus, green tea. Pwede na siya. Tag-asan nimo ang water intake, mga 8 glasses per day. Mao na usa sa pamagi nga ang bawasan ang uric acid diha sa atong lawas kay baka cause niya sa tinuod og sakit sa tuhod sa mga joints nga gitawag nato og gouty arthritis, no, or gout. Sunod nga pangutana, wow naman to yung katapos ang pangutana, no, papalihog tabang yung tambagi ko. Sumuna ako ikatambag nimo Layli, no, kung wa na aramang wa man nimo gibutang pud ang imong address, no, mas maayos og magpa laboratory workup ka para makabalotag kung sa kataas ang imong uric acid. Kay kung wa ka mo laboratory workup, haka-haka lang, dili gid sa confirmatory. Akong balikon, ang mga simptoma aning taas kag uric acid, masakit ang imong mga joints, nya mausab ang porma, murag mamuwa, mamaga, nya siyempre maglisod kag lihok, murag mo mukaging kay naglihok kay sakit man. Nya avoid ka atong gipaingon nako nga mga pagkaon nga taas kayo uric acid content, na kay magkadaghan ang imong uric acid sa joints, magka-develop ka gouty arthritis. Naanay mga tambal, na? Naanay mga tambal gawa sa mga dietary restrictions, naanay mga allopurinol, naanay daghang mga tambal na mga non-steroid anti-inflammatory tambal. Corticosteroids pwede sad. Alright? So once again, Layli, hinaut nakasabot ka sa kong speaker nimo. Ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa atong programa with my partner Atty. Eileen Batan. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakar man. Daghang salamat o maayo.